na nasay bagong gipakatag ning mga tao nga di gihapon kadawat nga nakadaog si BBM na nasa day. BBM has booked the whole island of Amanpulo for his victory party. The days of emildific yore and opulence are back. Ay mo pagpatakag-katag in taon aning fake news. Oy niya, ang iya pang caption, there go our taxes. Maglong grammar man sa akong paminaw. Ay mo pataka, oy kay kanira ba siya no fake news ba ya ni? Naay a certain person nga nagclaim nga iya ko nung gi-verify sa Amanpulo ang kung naabay booking si BBM ngadto iyang gi-verify kung gi-verify kung gisirado bagong isla kay gi-book ni BBM. Wala man kuno. Straight from the resort itself, ilang gi-deny. Dili kuno na tinuod. So, it's a fake news. Nga gipakatag sa mga tao, nga di ka move on sa ilang next life, kaya nakadaog si BBM. O, gibutang ta na lang pod, tinuod na. O, sa may labot ninyo? Asan day mo gusto mag-celebrate si BBM day? Sa Macjoy? Or sa... sa Etolyokan? Asa day? O sa Enchanted Kingdom ka ha? Ana, para ingnon ba nga? Wadyo nang hawat. O kusa pasad, in the first place, wala pa nakalingkod. So, nga nung maingon na din mo dayon nga nangawat. Gikawat ang kwarta tax, nagyudan, kaban ng taong bayan. Wala din mo laing linya, no? As in, kapoy na siya kay paminaw na inyong kinawat-kawat ninyo nga issue. Nga wapag ikalingkod ang tao, nag-victory party pa gani, gikawat na kuno ang tax sa mga tao. Kay, kuno, 6 years in taon kuno siyang unemployed, asa siya kwarta. Uy! May magkana si BBM nga pagkatao, tiggalas na sa madyungan, nga dato na manadaan. Maka-afford ganang mga artista og anha sa Amanpulo gani nga, ang one night is almost 400,000 pesos. Kana na ba si BBM nga dato nagkaliwat daan ang inahan ug amahan? Ug usa pa sad in town. Kapoy na kay napaminaw inyong kawat-kawat, ultimo painting sa balay ni BBM na obviously replica, gi-issue pa. Unya, ang iyang victory party with his billionaire friends, malisyoso na sang gibalita. Unsa man day gusto ninyo nga makig-party? Asa man day gi-expect ninyo nga circle ni BBM? Kristo sa buwangan? Tigduwa og dama dira sa eskina? Uy, syempre billionaire pa. Mga dato pag yun na iyang circle. Ayaw na bi, andangan na iyang pagkahilabtanon bi. Kanya si BBM, kapoy kinagikan sa campaign, di ba? Naglibot-libot na sila, nag-iyahay na sila glakaw ni Sara, kay lagyo kay tanan na ilang mga campaign. Siyempre, oy, he deserve to rest. Mag-relax siya sa island. Or unsa ba dira, or iya nang ipang treat na ang iyang kaugalingon ug iyang pamilya, ug kinsa pag iyang mga supporter niya, naday ubang tao nga moingon nga kanang kadako sa kwarta nga iyang gamit, unta ang iyang gigamit ana iyang mga victory party nga grabe kay tanan kalavish. Iyan ang tanggitabang sa mga pobre. Ay, undangan na entaw na ninyo nga mentality. Isang online gaming na naman ang ituturo ko sa inyo na pwede kayong kumita at magkapera. Nakita niyo yung link sa description at sa comment? I-click nyo lang yan. Next is click to download. Before ka makapaglaro, syempre kailangan mo mag-register. So, i-click mo yung register, tapos i-fill mo lahat ng details. Ilagay mo ang cellphone number mo, 6-digit password, tapos ilagay mo yung OTP na matatanggap mo sa cellphone number na ginamit mo. After mo mag-register, mag-login ka na para makapag-start ka ng mag-games. Before ka maglaro, syempre kailangan mong pumusta gamit ang GCash mo. Minimum na pwede ipusta is 100, tapos maximum is 30,000 pesos. Mag-enjoy ka dito sa Eagle Games kasi ang dami yung games na pwede pagpilian. Meron Tong Eats, Baccarat, God of Wealth, 3 Cards Battle, at iba pa. Kung buenas ka na, huwag ka nang magdalawang isip mag-withdraw. Simple lang din. Una, ilagay mo ang GCash account number mo at amount na gusto mong i-withdraw. Tapos ng usapan, mag-withdraw ka na, may pera ka na, o diba ang dali? So, i-download mo na yung link para sabay-sabay tayong kumita ng pera habang naglalaro.